seek first His divine presence. Pangitaa ang iyahang presensya. Now, importante diha sa gubat sa kinabuhi nga kita mangita sa Ginoo. Nga dili ka mahimong reliance diha sa imuhang kaugalingon nga kakayahan. Kundili mahimong reliance ka diha sa Ginoo kay nganuman. Kung kini si Jehoshaphat, nagsalik siya sa iyahang mga sundalo, sa iyahang mga armas ni atong panahona, pwede silang mapildi gihapon. Tungod kay wala man ang Ginoo sa ilaha. Tanawa ang Israel. Ang Israel, they are the chosen nation and the chosen people. Kining Israel, kung tanawon nimo ni sa mapa, purti ra gining gamaya. Purti rang gamaya. Ha? May pang Pilipinas, dako pa kay tanawon sa mapa, pero ang Israel, purti ra yung gamaya. Pero ang Israel, dili na sila basta-basta malupig ug mapukan tungod sa Ginoo. Ingon pa sa usa ka sikat gani na istorya na ako na, sikat nga evangelist sa Amerika. Ingon pa niya, bisan unsa ka gamay kana nga nasod sa Israel, walay makapildi ni ana. Ngano man? Kung ingon pa niya, even Amerika dili makapildi sa Israel. Kay ngano man? Kung makig-away ka sa nasod sa Israel, sa amara nga nakig-away ka sa Ginoo. So unsaon nimo pagdaog? Batok sa Ginoo. Wala gyud makapildi sa Ginoo. Mo ni ingon atong evangelist ngano man? Tungod kay inana ka matinud-anon ang Ginoo sa nasod sa Israel kay mauna ang iyahang saad ngadto kay Abraham. Naniingon siya, akong panalanginan ang mga nasod nga magpanalangin kanimo ug tunglohon ang mga nasod nga magtunglo kanimo. Mao bitaw katong pila to ka tuig nang milabay kun wa ko masayop 1980s or 90s ba to siya. Nga dunay gubat diha sa Middle East. Ang Israel gitabangan siya og 5 or 7 ka nasyon diraa sa Middle East. Imagine nimo, ang nagpalibot sa iyang country, mga dagko na country, Lebanon, Palestine, ang Iran, ang Iraq, Afghanistan. Pero sa may nahitabo, ang gubat niya itong panahon na nilungtad ra o 7 ka adlaw. Wala kalahutay ang kalaban. Bisag gilibutan na nila. Ano man? Inaana ka. Powerful ang Israel. Muna, kita, ingon ng mga Kristohanon, bisan unsa pa nato ka strong, unsa pa nato ka kwartahan, unsa pa nato ka knowledgeable, unsa pa nato ka kuyaw nga tao dinhi sa kalibutan, kung magsalig ka lang diha sa imong kaugalingon na abilidad ug wala kay salig sa Ginoo, igsuon mapukan ug mapukan ka. Manang ayaw pagsalig diha sa imuhang kahibalo, ayaw pagsalig diha sa imuhang mga bahandi. Ayaw pagsalig diha sa kwarta, ayaw pagsalig diha sa trabaho, kundili salig sa Ginoo. Kay usahay mawala atong pagsalig sa Ginoo kay naka-focus na ta sa atoa mismong kaugalingon na mahimo o kakayahan. Tungod kay ang atong hunahuna, morning mga butanga nga kontrolado nako. Di ba? Pag kontrolado nimo, diha ka mas reliance. Diha ka mas musandig kay kontrolado nimo. For example, trabaho. Kung di ka mo trabaho, wala kay kwarta. Kung mo trabaho ka na kay kwarta. So, murag diha ka, mas musalig kay kontrolado nimo. Mo trabaho ko karon kay para na ako'y sweldo. Pero how about sa Ginoo? Usahay, wala na tay salig sa Ginoo kay naka-focus na ta sa sitwasyon na kontrolado nato. Pero kung atong hunahunaon, kung wala ang Ginoo, kung dili nimo siya unahon diha sa imuhang kinabuhi, mapukan og mapukan ka. That is why miingon diri seek first His divine presence. Now in 2 Chronicles chapter 20 verse 3 and 4 sa atuang gibasa sa atuang gibasa ganina nga scripture, ingon pa diri sa 3 and 4, unya si Jehoshaphat nahadlok og
pahimutang sa iyang kaugalingon aron pagpangita sa Ginoo ug nagmandog usa ka pagpuasa sa tibuok Juda ug ang Juda nagtigom aron sa pagpangita ug tabang gikan sa Ginoo gikan sa tanang mga syudad sa Juda sila miadto sa pagpangita sa Ginoo. Tan-awa si Jehoshaphat sa diha nga nabalitaan niya nga musulong ang Amonihanon ang uban pa na mga tribo aron sa pagpakigubat kanila, mibati siya og kahadlok. Kalisang. Pero unsay maayo niyang nahimo. Sa diha nga mibati sa kalisang kahadlok, midangop siya sa Ginoo. Og didto nagpakitabang siya sa Ginoo. Og unya giawhag niya ang mga syudad na magpuasa og musangpit sa Ginoo, magpatabang sa Ginoo. O tanawa. Mo na nga sa panahon sa ato ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili nimo kinahanglang suluhon sa pagsulbad sa mao nga problema. Hinoon, gihagit ka sa Ginoo, sama kay Jehoshaphat. Sa panahon sa imong kahadlok, sa panahon sa imong kalisang, sangpita ang Ginoo. Duol sa Ginoo.